Samuel out, Tomas in. Gikatakdang musulod na ugma sa Philippine Area of Responsibility ang bagyong Tomas. Alang sa dugang weather update atong sayran ni Engineer Al Kiblat ang OIC sa Pag-asa, Visayas. Salamat o ganiyang pinakaulahing kalambuan sa dagan sa panahon. Gibase ni sa tanang available data nga nakalap karong adlaw. Ang tropical depression nga si Samuel hingpit na kaning nakagawas sa Philippine Area of Responsibility gabi o nikusog ang iyang intensity nahimo na kaning tropical storm o gipanganlan nag international name nga Usagi. Kasamtangan ang iyang nahimutangan 795 kilometers west of southern Luzon. O wa na kini epekto sa bisag asang dapita sa nasod. Samtang doon na tayo laing gimonitor nga usa ka bagyo. Ang kategory niya is typhoon. Gipanganlan kini international name nga Manye kay napagawas sa Philippine Area of Responsibility. Kasamtangan ang iyang sentro na may mutang sa gilayon nga 1,400 kilometers east of southern Luzon. Doon na kini gikusgon nga hangin, hadol siyang sentro nga maabot og 145 kilometros matagtakna ug pag-unos nga dili mo sobra og 180 kilometros matagtakna. Galihok sa direksyong kasadpan, aminang kasadpan sa gikusgon nga 25 kilometros matagtakna. Base na ng latest forecast sa Pag-asa, kining maong bagyo, base sa pakita niyang lihok sa miaging 6 ka oras, pwede kini makasuod sa Philippine Area of Responsibility ugma sa gabi. Ug sa pagkakaron, maba ang tsansa nga mulandfall bisag asang dapita sa nasod. Tungod kang iyang posisyon sa wa pakasuod sa Philippine Area of Responsibility, taas na kini tungod-tungod na sa southern Luzon. Ug doon na say mga sistema diri nga mopugong niya nga mo sud or mo landfall bisag asang dapita sa nasod. Busa, wa man tay laing sistema nga nakaapekto sa nasod, ang tibuok Visayas makasinati sa mga sunod nga 24 oras og init nga panahon, dunay temperatura nga 25 ngadto na sa 32 degrees centigrado diri sa Metro Cebu og sa Bohol 24 to 31 degrees Celsius, Dumaguete og Siquijor dunay 24 to 31 degrees Celsius, sa Leyte dunay 24 to 31 degrees Celsius, sa Samar 24 to 32 degrees Celsius. Gawas sa usahay mga pagpanagom sa kalangitan nga pwede kini makamong nagdaklit o lumalabay nga mga pag-ulan tungod sa localized thunderstorm sa kinatabukan, makasinati ang tibuok Visayas og maayong panahon, init og alimuot. Para sa kahimtang sa hangin o kondisyon sa kadagatan, ang tibuok Visayas makasinati og kasarangan nga hangin nga nagikan sa aminang silangan ngadto na sa pagka-amihanan. Og ang kadagatan magpabilin nga kasarangan ang pagbalod nga may gitason nga 1.2 ngadto na sa 2.8 ka metros, pero delikado gyapon sa mga gagmayng sakinang pangdagat hilabi na tong dili di motor. Ang dagat mutaob alas 10:58 karong gabi nga may gitason nga 1.81 ka metros ug mohunas ugma sa kadlawon sa may alas 5:58 sa buntag nga may gimove-on nga 0.32 ka metros. Para sa extended forecast, ang maong bagyo kung makasuod man, dili pa gini makaapekto bisag asang dapita o gituhuan nato nga wa gyud epekto, gamay ang chance o mubo ang chance nga makaapekto busa sa mga sunod nga mga adlaw hangtod sa 27 sugod sa Sunday, ang atong mahimong panahon kasarangan, pagprevailing mainit o gamay ra ang tsansa nga dunang may pag-ulan. Kung doon na mga patak-patak o dali ra kining muundang hilabi na sa hapon o gabi tungod sa localized thunderstorm. O ang temperatura, posible moabot ang heat index og 38 to 39 degrees Celsius. Adlaw mo silang ugma sa may alas 5:42 sa buntag. Para sa dugang detalye, mahimong mulag-on sa mga social accounts sa Pag-asa o ayaw kalimot pagbisita sa official website sa Pag-asa www.bagong.pagasa.dost.gov.ph. Gikan res botan sa Pag-asa Mactan, Pag-asa Visayas para sa Balitang Bisdak, maayong hapon.